Karon ang ato ang commemoration sa Watch a Divine Revelation. Atong mahinumduman nga kini kanunay nga mensahe nga akong ibalik-balik, the revelation of the angels of supreme light. Ang ato karong panagtapok dinhi sa ato ang center. Dunay mas dako pang tumong sa kinabuhi. Ang Watch a Divine Revelation, August 12, 2007. Mao na siya partial revelation sa mga manulunda sa kahayag. Ngadiin before sa maong pitsa akong gidala ang mga informasyon sa mga manulunda. Naman sa ilahang program nga i-launch ang activities nga gitawag Watch a Divine Revelation. So mga series of seminars, lectures nga akong gibuhat ngadto sa site doon ay spiritual energy station ang mga manulunda sa kahayag. So ang mga spiritual energy station nga ako ang gihisgutan nga ako pong gipasabot ngadto sa mga tao during the seminar and lecture, mao na siya extension sa higher dimension, mao na siya territorial extension sa mga manulunda sa kahayag na ilahang gileng dinhi sa kalibutan sa mga tao. So nganong dunay extension ang ilahang dimension nga gileng dinhi, gibridge nila sa human dimension kay dunay balaod sa equilibrium nga ang taas nga mga enerhiya dili mo match up sa enerhiya na minor. Manang libutan sila og spiritual energy station. Unya ang maong information hilabihan ka importante. Ang mga tao dili yun makaila sa tinuod nga supremong kahayag, sa tinuod nga agianan sa supremong magtutudlo og dili pahibaloon og biyaan sa tinuod nga giya gikan sa kahitasan. Munang nagingon ko ninyo nga ang pagka-discovery sa espirituhanong mga butang mo po'y mopaable sa inyong mga kasing-kasing, sa inyong mga salabutan nga dili sa tawhanon nga paagi kundi ang inyong espirituhanon gayud nga salabutan. Kaya ang kamatuoran mao man ay inyong gipangita mismo sa inyong kaugalingong mga kalag. Unang ang mga manulunda sa kahayag nihatag nining maong giya dili lang sa pipila ka mga katawhan kundi dili ngadto na sa tanan. Pero ang nahitabo sa pag-launch nato sa Watch a Divine Revelation, daghan unta ang mga tao nga nakatambong sa seminar o sa lecture, pero sa actual ng illustration August 12, 2007 sa Tumoy sa Bungtod sa usa sa mga lugar nga dunay spiritual energy station ang mga manulunda sa kahayag, gamay ray nakaabot kay sanglit sirado ang mga kasing-kasing sa tao. Nagpasluabi ang ilahang mga garbo kay nagatuo sila nga insakto na ang ilahang mga nakatunan. Wala nila giamgo nga ang mga kapanahunan nga moabot magkalawom pod ang panginhanglan sa pagtuki. Munang ang mga pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag dili masabtan sa usa ka tawo nga dili makaabli sa ilahang espirituhanon nga salabutan. Munang nga didto sa maong lugar atong mahinumduman nagidala ko maong mensahe ngadto sa mga tao nga managtuki sa pang-espirituhanong mga butang. Nagapaabot sila sa ilahang mga maestro. Kay ang maong lugar nagkalain-lain man ang mga grupo. Unya nagpaabot sila sa ilang maestro. Now karon ang iabot ang tinuod nga mapagtulunan activities sa mga manulunda sa kahayag, wala sila makaabli sa ilang salabutan. Wala gid nila natarong og sabot ang ato ang klaro na kaayo nga gipasabot kanila nga mga activities sa mga taga-spiritual dimension. Nagisangon nga to sa mga magtutudlo sa spiritual division. So nagapasabot nga ang mga tao giandam na unta sa unang mga kapanahunan. Ngaron sa final nga pagpadayag sa tinuod nga kamatuoran, makasabot ng daan ang mga tao nga natudloan ng daan sa mga magtutudlo nga gikan sa mga koneksyon sa spiritual dimension ngadto pinaagi sa mga taga-spiritual division nga mga magtutudlo. Apan sirado ang salabutan sa mga tao, wala sila nakaamgo, wala sila nakasabot.
sa tinuod nga mga gimbuhaton. Mao na kamo na mo sa dugokan, dili nagapasabot nga og dili mo magtuki mag-abli sa inyohang espirituhanong salabutan, makasabot mo sa tinuod nga lento nganay sa ato ang pagtuki. Ano akong giingon nga tukion naman lang nato unsa ang kamatuoran kay gihatag naman daan ang mga information, gihatag na daan ang mga facts. Ang inyo na lang kasing-kasing mo ay nakulang sa pag-abli para makagawas ang tinuod ninyong kahayag diya sa inyohang panagway. Unang naingon ko ninyo, wala ko mag-require sa ato wala ko magasulti nga gugma gyud sa kasing-kasing sa salabutan yung paagi. Kundi pag-abli lang sa ato ang heart wisdom. Ang heart wisdom pamatyag ka na nga nagagikan sa uyok sa imong kalag o kanang espirituharong salabutan. Salabutan ka na nga nagagikan sa pinakalubas sa imong kalag. Manang ang espirituharong salabutan mo ay maghatag og iwag para pud maamgo sa usa ka tawo ang iyang tinuod nga tumong sa kinabuhi. Unsa may pinakatumoy nga katuyuan sa usa ka tawo? Ang pinakatumoy sa katuyuan sa usa ka tawo mao pud ang iyang pagsaka ngadto sa tinuod nga gingharian. So asa man ang gingharian? Gingharian sa mga manulunda sa kahayag. Ang mga kasakitan sa mga tawo walay hunong kay wala man sila masayod og unsay tinuod nga padulngan sa kinabuhi. Pag-abli sa espirituhanong salabutan mo'y tinuod nato nga agianan para mahibalota ug asa ta mopunta o niya ano sa apod mo silang ang tinuod nga adlaw diha sa inyong kinabuhi. Karon ang kamatuoran niabot ng kamatuoran. Mao ang kamatuoran mo ang supremong kahayag nga gidala karon sa mga manulunda sa kahayag. Ang inyong panglantaw sa espirituhanong mga butang, maningkamot lang ta nga bisag makahikap na lang ta sa sid-sid sa bisti sa supremong magtutudlo nga si Supreme Master of Wisdom, Akadastar. So ako naman ang gipasabot, ako naman ang gi-advance nga Supreme Master of Wisdom mao si Akadastar. Supremong kahayag, super light ang lawas, nagapasabot nga dili maduol og usa ka tawo nga mortal physical or carbon-based life foundation. Mao nang importante nga masabtan sa mga tao og unsang paagi pag-andam sa ilang kaugalingon. Kay daghan mga tao nagahandom nga ikahinagpo nilang pagbalik ang ilang maestro. Kay ilang giangkon nga nakig-uban ang ilang maestro nga mao ang tinuod nga Dios. Nagpakatao aron nagauban kanila, nagagiya kanila, nagasaad kanila kaluwasan. Apan pagkawala silang mga maestro, nagapaabot lang gyapon, nagahandom ang ilang mga kasing-kasing nga maabot ilang maestro. Tao karon og doon na may mubalik nga maestro ang tinuod. Andam na ba ang mga tao nga mo atubang sa ilang tinuod nga maestro? Mo nagdaghan nagapamalik apan sayon ba di ay so sa katao pag ila ang tinuod nilang maestro. Muna na yun ko nga ako mismo nagadala sa pagtulunan sa Art of Life 172. Pagtulunan nga diretso gikan Supreme Master of Wisdom, Akadastar. Pero akong gisulti ninyo ang pangalan, pero mo kini balaod sa tinuod nga espiritual nga pagkaamgo. Walay bisan usa ka tawo nga makaila sa tinuod nga magtutudlo. Dili kamo mahimo pong magtutudlo, ma-master ninyo ang inyong kaugalingong salabutan o inyong kaugalingong pamatyag sa espirituhanong paagi. So nagapasabot, ang mga light ship, it's not enough nga makita ninyo ang ilang presensya diya sa kawanangan. Kay dunay pagtulunan. Pero bintaha na lang kay hanggang sa gingharian sa kahitasan, abli nagdaan ang pagtunog na lang sa tao. Muna magapabot man ang mga katawhan sa pagbalik sa tinuod nga maestro nga gitawag sa kadaghanan og Ginoong Kristo Hesus. Gitawag nila sa ilahang mga pangalan nga nailhan, mga pangalan sa ilahang mga maestro nga ilahang gituuhan nga maoy personification, nga maoy expression sa tinuod nga Dios. Andam na ba ang mga tao nga mobalik makigatubang sa ilahang mga magtutudlo? Ang tubag ni ana, wala, dili pa andam.
Kaya mientras ang mga katawhan dili magadawat sa mga madulunda sa kahayag, dili gayud maabli ang tinuod nilang espirituhanong salabutan. Kaya usalay ato ang agianan. Usalay ato ang magtutudlo nga mao ang supremong magtutudlo sa tanan. Super light wisdom, super light body, super light power, super light nature of life. Na mao kana karon ang atong gidayag. Mao kana karon ang ako ang gidala nga information nga gikan sa spiritual dimension. O gisangpit ang tanang mga naa sa koneksyon sa spiritual division nga mahigmata sa tinuod nga kamatuoran. Ang pagtulunan sa tinuod nga pagtulunan sa pang-spiritual dili masabtan o dili ninyo matuki ang tinuod nga paagi sa pagdiscover sa mga advance nga mga kamatuoran nga regaling sa spiritual dimension. Mao nang miyon ko ang mga tao dili mabayaan sa giya sa ilahang mga magtutudlo. Kaya biyaan ang mga katawhan nagapasabot nga wala gayud mahimo. Matumpawak ra gayud ngadto sa mga malimbungong mga espiritu o sa mga tuluuhan sa yawa. Kaya ang ilusyon sa mga tao halabihan kataas. Karon gugma may atong hisgutan. Ang pagpadayag sa mga manulunda gisalikway sa daghang mga katawhan, sa mga tao nga nagapangangkon nga naa sa spiritual division nga mga pagtulunan nga wala gay magkaamgo o sa tinuod nga spiritual division nga pagtulunan. Munang karon magasugod sa inyo, magasugod sa mga tao nga niabli nga sa ilahang mga pagkaamgo. Nga mga manulunda karon sa kahayag nagadala og pagtulunan nga gipadayag para ang mga gitago sa unang panahon karon madayag ug ang mga misteryo mahatagan og pagkaamgo sa mga salabutan sa tao. Inyo karong mga gimbaton dili na para pagserbisyo sa kahayag og buot hunahunahon kundi para kana sa pagserbisyo sa inyong kaugalingong katinguhaan para makakaplag na unya og tinuod nga kaluwasan. Ang mga manulunda sa kahayag dili man na sila kinahanglang serbisyoan. Ang Dios nga tinuod wala na nagkinahanglan nga serbisyuhan, na kumpleto na siyang daan. Nagapasabot lang ang ato ang pagpahinungod diha pinaagi sa buhat og pagpakigrelasyon pinaagi sa tinuod og timos nga gugma sa kalag ug sa espiritu. Pagpangita kana sa tinuod nga kaluwasan. Pagtrabaho kana para makabalik sa tinuod nga gingharian. Ang gingharian sa mga manulunda sa kahayag. Mo nang ang ato ang pag-commemorate sa What's a Divine Revelation, partial divine revelation nga akong gidala nga atong 2007 nga ato ang gipadayag ang maong pagtulunan. 2007 August 12, 2007 ang partial illustration sa The Art of Life 172. So ang Art of Life 172 mo'y usa ka pagtulunan nga kumpleto sa tanan nga pamaagi aron ang tao makabalik ngadto sa tinuod nga kalibutan sa balaang mga kinabuhi. Mao'y giusahan sa tanang mga taga-spiritual division nga karon wala na gyud nakahinumdom sa mga tao sa tibuok kalibutan ug kung siya'y tinuod nga spiritual division kay buta pa ang ilang mga kasing-kasing, buta pod pa ang ilang mga salabutan sa tinuod nga katinguhaan tungod sa tawhanong garbo o sa tawhanong kalimot o sa tawhanong pagkabuta sa kasing-kasing o sa salabutan nga nagkuha og tinuod nga galamhan sa katao nga makakaplag sa tinuod nga kaluwasan, sa tinuod nga kamatuoran, sa tinuod nga kahayag. So ang inyong pagpakig uban karon sa kaymuan sa dugukan mo'y ato ang koneksyon. Nagkakauban ining mga gimbuhaton sa pagtudlo sa mga pagtulunan nga gipadayag sa mga taga-spiritual dimension. So ang ato ang pagtulunan gikan sa ultimate spiritual dimension. So dili na kita magahisgot-hisgot og spiritual division nga mga magtutudlo. Wala na mo balik nila nga makita sa tao nga tinuod nga original spiritual division master. Ang tanang mga spiritual division nga mga magtutudlo karon
to na sa higher nga dimension. Makita sila pinagi sa mga light ship, ang mga shooting stars, yung makita, yan yung shooting stars. Pero mao ka na yung mga super light body, mga light bodies sa mga maestro nga tinuod nga membro sa taga spiritual division. So karon manulunda sa kahayag, kita nga nakahibalo kamo nga mga nakadungog sa pagtulunan sa mga manulunda sa kahayag. Kamo nay maoy mo barog sa tinuod nga kahimuan nga inyohang mapaambit sa inyohang mga kaisunan, sa inyohang mga kaila ang tinuod nga agianan para pod makatabang nga makapakita di ay kamo og tinuod nga agianan, tinuod nga kamatuoran para ang mga tao maandam sa tinuod nga kapanahunang moabot. So unsa may kapanahunang moabot? Ang katapusan sa panahon. Ang kining kalibutan harbeso na siya para musulod na pud ang bag-ong panahon. Ang bag-ong panahon, ang enerhiya hilabihan kataas. Kay mo mature, mo hinugman ang tanang mga butang sa kalibutan. Niya karon ang mensahe sa mga manulunda, mag-amgulang ang tao kay umaabot na ang panahon. Swerte kay mo kay kamo naamo din ni. O niya sayo mong nakaamgo. Ang uban karong mga katawhan sa kalibutan nagtuo ng insakto na ang ilahang mga nakatunan. Sirado na ang salabutan. Paman sa pagbiya sa ilahang mga gituuhang mga magtutudlo. Karon kita balik kita nga to sa supremong kahayag. Usalay tinuod nga magtutudlo. Nga vision na lang o makikap na lang mo sa sit sa bisti or sa sapot sa supremong magtutudlo. Bulahan na kamo. Bulahan na ang usa ka tawo. Mo nang inyong mabantayan, ako mismo nagadala sa pagtulunan. Wala ko nagapangangkon nga ako propeta, nga ako gisuluban sa espiritu sa Dios, gisuluban sa espiritu sa inyong magtutudlo. Wala. Kundili tinuod lang ang atong istorya. Nga ang tanang mga katawhan sa tanang klaseng pagtulunan balik ngadto sa supremong kahayag ug ang agianan mga manulunda sa kahayag, Supreme Master of Wisdom. Ano sa ganito ang ato ang partial divine revelation na hitabo? Okay, sa Cebu, Philippines. Sa usa sa site sa Destar Command, Spiritual Energy Station, Sudlon, Cebu. Apan ato mo susudlon ang mga tao nakibalo bag watch a divine revelation, pagtulunan sa mga manulunda, mga espiritistang mga tao, puno sa kahibalo, puno sa katakos, apan itlog ug salabutan. Kanang itlog nga salabutan sa una dunay pag-ampo nga kalibutang itlog. Tinuod na. Nasulat na sa usa sa mga libro nga gitamod sa daghang mga tao. World egg. Kabalo man na. Sabot na kalibutang itlog. Sabot tao pa na siya kalibutang taong itlog. Piso ba? Wala pa gyud mapiso. Mo nang dili gyud makasabot sa pagtulon ang spiritual nga dimension. So, kamo karon napusa naman mo, wala mo, di mo itlog na. So, piso og di piso padung na mo pagkamungaan. Namoy pangutana wala. Asa may inyong pangutana? Kay buhan masuta na to og dili ba mo kalibutang itlog? Ika Inday. Kalibutan kang itlog or piso or mungaan? Siyang pagtulunan sa mga manulunda. Ang mga tao nga magapangangkon nga puno na sa kahimuan, malisod pagkakaton sa tinuod nga pagtulunan. Kay ang kalibutan walay kahumanan. Nagapasabot ang pagtulunan walay kahumanan. Og dili ta muliko musiak sa tinuod nga punuan. So maka-update ta sa panahon og sa mga bag-ong pagtulunan. Mo na nga ang sa unang panahon spiritual division, karon dako na kayo wala ay division dimension na karon. Kinatibukan nga dimension
Munang kinahiladman, kinahitasan, kinatungan, tibuok. Munang ang ato ang pagpadayag sa mga pagtulunan sa mga manalunda. Karon, actual lightship contacts and connection. Actual astral spiritual study. So, actual yun nga pagtulunan. Unya, gitandog ang tanang mga tao nga nangitag kaluwasan gikan sa tanang mga sektor sa pagtulunan. Relihiyon, spiritual division nga mga pagtulunan. Gi-invite silang tanan para mamati sa tinuod nga pagtulunan.